IDI. Mga kasugbo, nakaani na ba mo sa biggest book fair nga naa karon sa atong syudad, ang Dulos Hope? Unsa may naka-espesyal niini? Tara, kuyugi ko og atong sa taon karon. Mga book lovers, pangandam na kay naabot na ang pinakadakong floating book fair sa kalibutan nga mao ang Dulos Hope nga naa karon diri sa Pier 5 sa siyudad sa Sugbo. Nagpabilin ang barko dinhi sugod Oktubre 15 hangtod sa Nobyembre 10 ning tuiga. Ang unom ka anda nga barko nagdala og kapin sa 2,000 ka mga nagkalaing-laing titles, lakip na ang mga libro para sa mga bata, bibliografiya, cookbooks, classics ug uban pa. Nasayran nga nagkarga ang barko og di mo menos 120,000 ka mga libro. Ang mga presyo sa libro naka-indicate sa units aron masayon ang conversion ug bugtong cash ug cards ra ang gidawat as mode of payments. Sukad Mayo 2002, kapin 361,000 ka libro na ang ilang nabaligya. Ang mga bisita mahimong makapahuway sa Hope Cafe samtang maminaw og live music o mag-inom og kape. Bukas ang barko gikan Martes hangtod Domingo, alauna sa hapon hangtod alas 8:30 sa gabii ug ang katapusang entry kay alas 8 sa gabii. Sirado kini matag adlaw nga Lunes. Ang ilang entrance fee is 50 pesos only. Bugtong mga bata below 12 years old ug mga senior citizens ang libre nga makasulod. Sa Pilipinas, unang gibisita sa barko ang Zambales, La Union, Manila, Batangas ug Palawan before it arrived here in Cebu. So there you have it mga kasugbo mo, kini ang Dulos Hope nga nahimutang karon sa Pier 5. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI, nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.